kakugihan buyag. Uy, awas ang antibay ni nagas video. Wow! Bastira mo basketball. Mga di kanti. Isli mo gud ang anti tra. Wah! Alawa guys ang ante ah. Ante exercise. Di ko ka mau. Exercise ka ato na. Niudto na lang. Grabe sin po kalong ka shutter. Uy. Lung lado pada dari pero na shot dyan mo. Yay! Sinugbang baboy ang sudan karon. Wow. Sabal. Lamia sa sabaw. No? Yan si Judith ko Kana ay sinugbang baboy anja. Sinabaw pa siyang baboy bas oy. Chat mo. Pahinamdam ni Judith. Pista eh. Nabas ulit eh. Ba? Murag nagpista sa mahangin oh. Pasiuna lagi po ning satod. Mana dali ara eh. Ato na ni sa itajan long. Ihatod asa naman ni? Ah karon ni himuon na. Himuon ni ron long. Wow, una na kay itajan long. Makaagi na jud imong motor. Ani ni amo na ibutangan og itajan aron makaagi na tong motor na long yan bars. Hi guys, good afternoon. Mura kong ganda ni Gwakwak. Napo ninja. Nandiyan, nanilhig po ni. Napi ijang. Ya, gitiwas na huwag kahoy og bagha kay aron mahinlo ni Dani. Kapag ang mga ante. Kapag ang ante naglampas. Ante. Diapod sila ilang gitiwas Dani. Ang garden. Asan ta? Ante, arang tambok ka ana amo man ginabas. Kana imong giingkuran na pukungan. Og mahinlo na to mapatag na mo ni maangay pa ibabaw. Oh, ang mga ginabas na daghan isod og sako ba? Oh, naor tambok ka. Ante. Sabi tambok ka. Di may nagabas ani ma oh. Tambok ka adyo. Arang ganindot ni mo O kana na ah. mo ibutang. Mo bitaw ning aron taba. Mao din ning tambok ning kuan ante kani bang saluyot. Tanawag ang da ante katong itong da dito sa Serpentina. Atos dito sa overlooking. Mo na sa ning Di taba ba na. niyan si Auntie Day pagdara na. Mm. Na ang kitisok da na ante na. Ning taba na kay nindot ako. Oh, ang tambok kag Serpentina ante. Pwede man ni dani ato ning kon. Ha? Ano man? Kay? Para mutubo siya. Ah, kay naawngan. Ang tambok ka di ka na ha. Oh, pwede pa Brad. Malakas pa. Okay karon. Tanawan ninyo ang ante o diaga piko. Ara ka kugihan buyag. Na dai siksing ang grapiko. Bita exercise ka dyan ni. Ante og mag Ante.
Hala, ante, gisingat dyan ka ba? Asa bita pa labi day. Day. Hala, ante. Kada buntag kuno ka magpiko. Day. Musukol diha. Ala, kinsa ko na usay ka. 5 minutes sa taman. Nasa pa. Asa bita Hala. ba? Day mo naman. Pahuway na po, ante. Ante, gisingat ka ba? Hala. Akare. Tete, grabe kakugihan. Kayo bay. Purya bujag. Nagnapag din siguro ni Kabuga siguro. Na, apa ang magwa. Yamog. Kani ang antipod. Oh, na kada adlaw din ni magpiko. Purya bujag. Ang ante ni nagaws, purya bujag. Hindi ko na kaya. Snack time lagi, naipan. Suwog, daghan na binugha. Daghan na di ilata anis kaning panit sa baka. Na? Balbakua. Panit ulit ay. Apil pod unod. Nahuman jeng wuwag ug buga. Andiyan na daghan ka jeng pinagha mga gaay. Dai ning i-file adto to sa may kahoy. Na. Ha? Nana, jeng i-file ana arong ma-arrange. Mana ang garden sa farmhouse. Nawa guys, anong tag-asang mga plat. Ha? Taga-asa di ka ajo, Diya sa yan bars, nagdag tubig kay kaim na nag mga manok ug bahog pud. Parang itong bisiha po ni Mulong. Bisi, talong ka. Daghan sa giatiman. Ang gabas. Ang mahog. Inanan ni si manok. Wow! Yee, namiya sa mga manok ay. Krrrk. Oh, daghanang manok, buyag. Ay hapon na. Lagi gutom din sila. Uli na sila, ante. Sige, ante, amping mo. Okay guys, marato. Daghang salamat.